Dali ra kayo nilutuon atong pork steak. Una ato sanang i-marinate ang karne para motuhop jud iyang mga lasa. So nata diri patis, magic sarap, paminta, medyo daghan atong paminta para motuhop ang lasa ug mawala ang langsa. And sugar. Iniguman ato na siyang imikos-mikos para mag-mix ang mga seasoning. Sunod magbutang taog gamay nga white bombay, gamayng ahos, then mekos-mekos. Sunod atong pagganog lemon para di siya luod kay belly ben ato ang luto. Nighuman pwede na nimo humula nimong pork belly na gi-chop na naibutang ni nimo dira tanan nga humula na nimo siya lamin ni siya humula ng 24 hours para motuhop jud niya ang lasa. Pero kay dinalian man ni 1 hour bites na. After 1 hour, lutuon na nato siya. Maggisa ka og white bombay, pinacircle ang slice para nindot sa lang plating ba. Nya imo day na isunod ang imong gimarinate, prituhon lang sana siya pero di po nato sunugon no. Hinay lang kay basing maprito og apil lang kamot kani bantayanan jud ni siya kay na marinate man ni siya, dali ra siya masunog. Dali ra siya maitom kay nag-add gyud og sugar. Munang ayaw jud og pamilok magluto kani, ayaw sa duginhawa. Aw. Sa imong gilutuan didto na sad nato igisa ang ato ang ahos. Dili na ni nato ipa-brown ang ahos. I-add din didto ang imong giprito nga pork belly. Hinighuman iabot to ang gimarinita niya kay mao to iyahang sabaw-sabaw silbi. Nya taklobi kay para pabukalo nato ba pag humana na wa na lami na kayo ibutang na sad tong ato ang gigisa nina nga white bombay. I-arrange lang siya para nindot sad kitaon ba. Awa kita agud nagunsay kalami. Hurot imuhang kanon anang nilungag hastang bahaw apil impas. Kung kani imong sudan ay lang jud paglungag-lungag og ginagmay kay kailangan jud nig dinaghan. Maura to. Bye-bye.